So tibutan ni tulo ka painting, so mo ni siya ang katong ano, koi na to. Wa may na wa man ni nahalin, so kitan lang aton lang ibutong dire. Naraw. Ang isa po natin butang dira. Ikas pultahan babaw kini oh. Dili ka na, ring man eh. Kini raw. Tong kuan pod kanang kusisi. Dire sa ato kamigin. So napay isa to kay pakita to ninyo. So taod sa na mo ani. Koi. Ikaw. Uy. Sumay natin butang dito. Sino na siya tanawon kung imo ni mo kanan kay nakabutang na siya og kanang kuan. Bon si pangano to kalimot mo ko pangano don butang. Sino niya ba murag varnish bitaw pero pang kuan to painting. Kita ora na mag-hook sa ibabaw dire. Pero tangtangan na mo nagsilupin. Kuha na pa. Huwag pa rin nabre. Ano. Tara, ituloy. Dili naman nimot kuha ng silup. Kuha naman ng silupin kay sa magaw kay tanawang kung naisilupin. Naman tayo pirma o pizza dire sa luyo. Ito siya mo. Kusisi. Kaya mo gamit nga kuha no. Iha kuha hook niya. Tanong mo sa center. Muna yung screw di tao daw. Kini siya. Muna yung pizza o. Ay daw, kung tanaw ang nag-paint ano. Nakatao daw po dito daan. Hook. Muna siya. Kusisi. O ba na ni kulasisi may latawag ani? Wala. 16. Tawad na dito kay para sila na duha dayon na niyo. So natay kang dire signature sa ato ang painting. Muna siya ang kusisi nga nibatog sa kuan nga sanga unsa mga sanga. Kanang ko saging, sanga sa saging. Anong dyan eh, oh. Ano man? Gliyok-gliyok? Ang hangin na lagaan. Mabungit ko rin. Mga sila duhaw. Kulasisi dito, pikas. Dari pikas, kining koi. Kinin lang isa. Tanawan ni kung nasa ni. Kinin na dari. Diyan ba, ito bang kuno eh. Gitang-tangan niya yung silupin. Ayan, daw, anak. Sumo ni siya, umpurma. Kuwaran higi, kuwan ni God, butang-butangan na ako, na something balay, eh. Mga kuwan basta, misanunsa na eh. Ano, i-label? Lain kita na. Ay, nagigil. Sama yung ala. Ano, ipataas na. Ano ba? Kaya, Mundo pa na ako malada. So muna ni siya, final na ni. Taod na sila tulo at maklaro ba ninyo sa magaw man kinay ano. So muna ni siya tulo. Pa-center na muna yung isa. Kinida yan. So muna ni siya. So try na ko pag picture ba.